ko ikaw sa tibuok kong kasing kasing. O Ginoo nga akong Dios, isangyo ko ang imong pagkagamhanan hangtod sa kahangturan. Pagkadako sa imong gugma, nga walay paglubad alang kanamo. Iluwas mo kami, gikas sa kahiladman, sa lubnganan. Isulong kami, O Diyos, sa mga taong mapahitason. Buot kami patiyon sa mga taong mapintas, mga tao nga wala mahadlok kanimo. Ginoo, maluluyon ka, ug mahigugmaon nga Dios. Dili aning masuko, kanunay maluluyon ug maunungon. Lingi ako og kaluy-ig, liguna ug luwasa ako. Kay nag-alagad ako kanimo, ingon sa gibuhat sa akong inahan. Pakit ako og timaan sa imong kaayog, Ginoo. Aron ka ulawan katong na sila kanako. Inika kita nila, nga gilibay mo ako ug gitabangan. Ug tumanon ko pag-ayo ang imong mga sugo. Tudloi ako pag-alagad kanimo, ubad sa tibuok nga gugma. Laingon ko ikaw sa tibuok kong kasing kasing. O Ginoo nga akong Dios, isangyo ko ang imong pagkagamhanan hangtod sa labing gamhanan nga mahal nga Dios nga nag-inusarang mata ni aning kalibutan. Amahan ko, kaluy ka. Amahan ko, pasaylo ka. Amahan ko, kaluy ka. Amahan ko, pasaylo kami. Amahan nga maputi kami sa imong atubangan. Tangtanga ang among mga sala, labaw sa tanan labing gamhanan nga Dios sa among pagkatawanon. Naning ibabaw sa kalibutan. Nasayod ikaw amahan sa matag karon unya nakasala kami kanina. Sa pulong sa buhat sa unahuna, wala pagbuhat sa mga angay buhaton nga sibo sa imong mga kasuguan. Amahan ko, pasaylo kami.
Amahan ko, tangtangi kami sa mga sakit na tanan. Sakit gikan sa uluhang tud sa lapalapa. Katong mga tao nga nagmatinatanon ko mo, amahan. Panalangin ni labing gamahanan nga Dios, amahan ang ilang mga pagpanikamot. Panalangin ni amahan sa matag adlaw nga tanan. Ang ilang pagginhawa. Salamat sa upat ka enerhiya. Igne Enre, Natura Renovator Integra. Ang upat usab katukod sa kalibutan, gipasalamatan ko kamo, naningtak na nga diin. Adunay anghel nga miabot ug mibalik ang material sa Sinai. Ipasalamatan ko kamo sa inyong paghiya. Nga mahimong putli, mahimong magbalampuson nga tika sa ulugan niya ng takna karon. Natuntana labing gamhanin nga Dios katong mga tao amahan nga naa karon sa kalibog. Ana karon sa paguna-una sa mga negatibong nga pyesa. Ikaw man magatangtang sa mga negatibong nga una-una. Yatag kanila ang malamon nga una-una. Yatag kanila ang masinabtanon nga pag-una-una labaw sa tanan amahan ko. Giyahi usab sila silang mga matulid na dalan. Tulit sila amahan. Hain man sila mahimutang. Ihatag kanila labing lumanan nga Dios ang kasing-kasing nga masinugtanon, kasing-kasing nga may nantuson, kasing-kasing nga mahigugmaon diha kanimo sa imong mga buluhaton. Naning ibabaw sa kalibutan, imo ang tanan dumugog himaya naning kalibutan na amahan. Walay amo, pinsabay makatungas naning imong bungtod nga gitukod. Kung dili mo hinduan ang among makasing-kasing ngadto sa patag. Dili makatungas ang katawan amahan tungod sa kasilaw sa imong espiritu. Busa amahan ako nagapangaliya kanimo. Kadtong mga tao nga nasa negatibo, inapunta amahan limpyuhin, na mahinuktukan ang ilang mga nahimong kalapasan, dili pa mahimong ilahi ang tanan. Kung ang ilang makasing-kasing andam sa pagpaubos, andam sa pagtuman sa imong mga kabubuton, andam sa pagsunod sa balaod sa espiritu, inatunta na amahan kaning tanan, akong gipasalamatan. Diya kanimo gamhanan nga Dios nga amang matam, anak ni Tam. Espiritu Santo mikam, Trinidad makam, ug walay katapusang Dios infinito, abra kunda undam. Iya sa Ginoo ang tibok kalibutan ug ang tanan nga naaniini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahiluna niya kini sa lawong nga katubigan ug gipasukat diha sa kadagatan. Kinsay makatungas sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang walang templo, siya nga mayong sinuwatan. O putlik, una-una, siya nga wala mo simbang Diyos, masinulundot maturan ug lilibak ako. Panalanginan siya sa Ginoo.
Buksi ang karang mga puntahan, kay mo sunod ang gamhanang hari. Ginsaba, gamhanang hari. Ang Ginoong labing gamhan, ang Ginoong madaugon sa panggubatan. Ablihi ang mga gamhan, buksi ang karang mga puntahan, kay mo sunod ang gamhanang hari. Ginsaba kining gamhanang hari. Ang Ginoo pusgan mong gamhanan, siya ang madaugon Ginoo. Kinsay makatungas sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Siya nga mayong binuhatan, og pupunit una-una. Siya nga wala musimbang Diyos-Diyos, masinunundon sa kamatuoran, ug dili bakako. Panalangin siya sa Ginoo, og ilon siya nga dili sada sa Diyos na iyang manluluwas. Ingon niini ang katawhan, namudangop sa Diyos, og mosimba sa Diyos ni ako. Sa ngalan sa Ama, sa Ina, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ug natapos ang atong debosyon ug mga pagpasalamat nga ning adlaw, ug naning akong adlaw natawan ug ang anniversary. Naning takna karon. Mana ang atong makasaulugan sa espirituhanan nga bahin. Pagpasalamat kita sa labing gamhanan nga Amahan nga Dios, Espiritu Dios, Dios sa kalangitan ug sa tanan butang makita ug dili makita, ug Dios sa kakahuyan sa kabatuhan. Pagpasalamat kita kanilang tanan. Alleluia, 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 alleluia. Sa ngalan sa mga sa Espiritu Santo, ikaw, Trinidad, Makam, ug walay katapusan ng Diyos, infinito, abra conjunction. Mayo mabuntag man. Ay, Viva Mama Gulang! Viva! Viva Papa Gulang! Viva! Viva Mama Gulang! Viva! Viva Papa Gulang! Viva! Salamat sa Mayong hapon ka natin tanan.